Naa gyoy mga tao, no, nga magsigig pangutana niya, kung tubagon dili mo tuo. Nya sige lang gyapong pangutana. Murabag naa sa atong Congress karon ba? Siging pangutana nya tubagon dili mo tuo. Magsigig pangita og anomalya niyag masupalpal, di lang gyapon mo tuo. Nya niya say gasigig tug-an kadto mga malitang kwarta, kadtong mga nangawa nga mga flood control, naay gasigig tug-an ang nagsige sag pangutana kabahin sa korupsyon nga naa sa Kongreso og sa Senado ang uban, di sad gyapon mo tuo. Nganong naa man tawo nga bisag kamatuoran na imong isulti, di lang gyapon mo tuo? Gitawag na siya og unsa man? Unsa man na? Mao na siya'y garbo. E kani manggong garbo, mangita ra gid ni siya sa kamatuoran nga gusto niya. Pero ang kamatuoran nga dili niya gusto, di na niya tuuhan. Gani, iya pagani nang atakihon. Eh, tanaway mong tupad, lingia, ing na garbuhon ka. Garbuhon. Ah. Mao ning nahitabo sa mga Hudiyo, tag-as kay sila garbo nga murag sila na lang gyud sakto. Ah, naabtar kalingawan kaning atong sana Yusik ba na kanang naa sa Malacañang, kanang tigsulti anang mensahe sana, si Claire Castro ba na? Oh, at anti Claire ba tawag na na? Oh, naay gisulti si President Bongbong Marcos nga na huli na kuno si Zaldy Co to sa Czech Republic. Nya naa man say nag-fact check didto nga mga vloggers. Apil na gani si Harry Roque nga wa di ay record nga na priso or na huli. Sa ato pa ang gi-report sa mga vloggers, wa maaresto si Zaldy Co. Pero ningon Bongbong Marcos nga nakuha na kuno na. Tuwa na dito, ila na lang kunong i-arrange ang pagpadaangan he. Na karon pag pangutana ngadto sa sana press conference ba na? Ana media conference ba na nga mo tubag-tubag si Claire Castro, ingon siya, awa gyapon masayop ang pangulo kay kanang nahuli o kanang naaresto lain-lain man nagmeaning. Mura bag mangita gyud lusot ba ang kana kunong nahuli nga word o kanang aresto, lain-lain nagmeaning. So sakto ra gyapon ang kuan pangulo. Siya niya ingon ipa-arrange na kuno nga arrange. Ah, hibaw bitaw mo kanang diplomatic nga pag-arrange anang mga kuan. Wa man na magpasabot nga doon na nadakpan. Ah, mo na nga sakto ra gyapon ang pangulo. Kana bang himuon ginilang sakto ba bisag dili sakto. Mura bag ako nga kauban seminaryan sa una ba, magsige na gani ko yaw-yaw nga murag sakto kay ko, ingnon din ko nila, "Bro, sakto man ka pero sakto na. Husto man ka, bro, pero husto na. Ano imo pa man sige balik-balik?" Oh, ana ba? Mao na garbo na ang tawag ana, garbo. Pero ang taong mapaubsanon, kamao mudawat sa kamatuoran nga way reklamo. Mudawat. Mao na ang mga dili Hudiyo nga wa gani makaila nga naa di ay Mesiyas, pagsangyaw ni Bernabe didto sa Antioquia, midawat sila og mainiton silang nagsangyaw nga midaghan dayon sila didto sa Antioquia. Hangtod nga nitipon na didto si kanisad si Saulo sa una nga nahimo ng Pablo, manglulutos man ni, unya naminaw og mituo man siya sa pulong sa Ginoo, nya nagpaubos naman si Saulo, nituo na sad siya og nagsangyaw. Perting paglambo didto nga gani sa una kunong higayon nga kining atong word nga gigamit nga Kristiyano or Christian didto di ay ni na mugna nga word sa Antioquia. Mga dili Hudiyo ang nagsugod ani, Kristiyano. Kay sa una, ang ilang tawag sa katong nagsunod ni Jesus, gitawag man nila og the followers of the way, ang nagsunod sa dalan ana. Pero pag abot na dito, gitawag nag Kristiyano, the followers of Christ. Ge, lingiyay mong tupad, ina Kristiyano ka. Ina Kristiyano ka. Nya moingon sana kita ang atong tubag, "Oh, dili ra ko Kristiyano, Katoliko nga Kristiyano." Ah, di ba? Kaya na may Katoliko, ang na may mga Kristiyano nga dili Katoliko. Kita Katoliko nga Kristiyano. Sa ato pa, solid gyud ta nga followers ni Jesus. Pero ang pangutana, musunod ba ta sa gisulti ni Jesus o magsige lang yapon tag pangutana? Kinsay mosunod? Taas ang kamot. Ang di mo isa, iya si yawa. Onya, kay niingon man si Jesus, "Listen, unite, and build." Raffle ticket. Ah, ana. Saman, musunod mo ana. Oh, sus, kusugag sunod. Unya, ngano mang due time kitag halin? Ang ba raman tingin nato kusog tingali ani. O, tanawa atong halin, wa pa magikabot og 6,000, pero niabot nag 5,947. Ah, pakpak lang yapon. Nya ang atong mga pledges, kaning pledges mo ni ang katong tag one stop challenge nga anam-anamon lang nilag bayad. O, kinsa man nyo dinhi ang naka apil na aning mga pledges og one stop challenge nga tag 20,100 tickets? Oh. Nana, oh, congratulations. So na natay 27 ka mga one stop challenge nya, 7 na ang na kumpletog bayad, 20 na ang wala pa mabayad. Kana siya mo na yung mga gitawag natog pagtuo. Kana bang di ta magpanagana paghatag basta paras Ginoo. Kining atong pagtuo mao sad ni ang makapahiusa nato ngadto sa Ginoo. Daghan kay nato mahadlok og yawa. Ngilingay mong tupad. Ning na wa kayawa diha. Ano ba? Nakayawa wa. Oy, way usa nato nga dili mahadlok og yawa. Oy, simbako yan. Nakayawa daw, oy, simbako. Ana man din ta. Pero kana di ang atong pagkakuwang sa pagsunod sa pulong sa Ginoo, mao din ay makapawagtang nato isip karnero ni Hesus. Muna niingon si Jesus, "Gisultihan na tamo, nakita na ninyo ang akong mga buhat, pero di gyapon mo mutuo kay dili man mo akong mga karnero." Nilingyan na sa na imong tupad, ina, karnero kas Ginoo? Karnero o karnero kas demonyo? Basig karnero, o dili mo na karnero, kanding kas demonyo. Dili ka karnero sa Ginoo. Kaya kanang karnero, buutan man na. Kanding, buangon na usahay. Manangkil man gyud ang kanding. Ako sa una, manugway kog kanding, nami turo sa unang kanding, kanang way sungay ba? Kusog kay na manangkil, ang Bombay. Sus, lagpot ko. Mao na, buangon ng kanding, o kanang karnero, di man kuno na, duko ra man ang karnero. Di man na maghilabot. Mao na, kay di man ta karnero. Kini di ang pagkakarnero sa Ginoo, mga igsoon, dili din ni siya automatic. It is a choice. Mopili gid ta og magpakakarnero ba ta o magpakakanding. Nya unsaon man aron ta makarnero, magsunod ta sa tingog sa atong maayong magbalantay. Bahala nagmurag di na ta kasabot, sunda gyud. Sunda. Nga bitay maayong magbalantay nato nga nipalit og mga 75 ka tickets. Oh, 75 ato, mga ginana. Nga ang iya ding instruction, "Pader, para na nimo." Nga akong gihimuan og online man. Nga atong gihimuang tickets. Amo ba to? O dili dito 75. 15 na diay, 15 ka tickets. 15 ka tickets or 17 ba to? Mga libog na ko. Basta mga inana, niya ang iya instruction nito, "Padel, para na nimo ha." Iya kung gipalitan ba bali og ticket ba? Ana. Nya kay ang akong gipasuwat dito angan man niya, pag send nako, "O diyan na imo mga tickets," in siya. "Oh, nganong ako maningan nga imo mong taningan?" Ah, nako pastilag mabunutan ni. Di ba kani siya magmahay-mahay? Basi ba inig-inform nako, "Hala, ang first prize imongan, ako ni." Ah, maingon din siya. "Aw, ayaw lang tingali pa dira." Oy, ang kanang mayong magbalantay, dili gid na magsigi og huna-huna siyang kaugalingon. Matud pas gospel gahapon, ingon si Jesus, "Maayo kong magbalantay kay andam kong magpakamatay para sa akong mga karnero." Mao na di gid na siya mag sige huna-huna sa kaugalingon. Pero kana mga garbohon, oy, magsige naghuna-huna sa kaugalingon. Magsige nagsubay-subay, kusog kay na mga subay-subay. Imo nang papaliton og raffle ticket. So, "Oh, kamahal sa daan na eh, kamahal, kamahal." Nya sa pagpakulor sa buhok dili mahal. Anang pangiskis ug pamadlis anang kilay dili mahal. Hasta pa gani ang wa na gyud kapuslanan, ang pilok sumpayan. Ang kanang kuko ba? Hasta di daghan na karon, labi na mo mga babae, daghan kay ipamutang anang kuko. Ha. Kana lang nay kaslon dinhi, inig sulob sa singsing, usay masabod na ang singsing kay. Na usay dagko kayo pamutang diri sa kuko na kung ano naman ilang kuko nga mura naman nagmasakiton kay kanang kuko ko amo tana kani limpyong ni atong kuko nanay man nagtungtong diha unsa kana naku naunsa naman ni sila. Sa una, ang una na kong namatikdan kaning kuko, manikyuran. Katong gagmay pamimbata ba, manikyuran niya humot man ang manicure, amo sa nang kawat-kawaton to manicure sa among maguwang ana niya simot-simoton ba ana. Nadugay sa una ang manicure, sa una kadto pa man tong colorless, nadugay colored na, nanay kuko usahay nga mukalit og blue, mukalit og yellow yellow ana. Nadugay nagtechnicolor na gyud na, puwa, blue. Karon ang kuko sumpaya nagtag-as kay murag yung mga Dracula ang mga kuko ba, tag-as na kay tanan. Nadugay tag-as pa na pag yung mga bugdo-bugdo diha nako. Pastilan yun sa tao. Gitawag na siya garbo. Kana bang di ka makadawat sa gihatag sa Ginoo, imo gyung usbon. Usbon gyud. Mo na ningos Kristo, "Nakita na ninyo ang akong mga buhat, di lang gyapon mo mutuo, magbuhat lang gyapon mo laing butang niya, magsige mo pangutana nako. Di gyud mo tuo kay dili man mo akong mga karnero." Na ang karnero sa Ginoo, matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, "Kamong tanang mga nasod, dayga ninyo ang Ginoo." Kanang karneros Ginoo, mga igsuon, magsige nagdaig sa Ginoo. Inigtan-aw niya sa iyang naong, "Salamat Ginoo, daygon ka kay naa pa ko'y naong." Dili kay magsigig ingon, "Halala, hala, naunsa naman ni akong naong, halala, naunsa naman." Dili magsigig pangusab sa naong. Igtan-aw nimo sa imong buhok, "Salamat Ginoo, daygon ka kay naa pa ko'y buhok." Nga igsunod niyang tan-aw, wa na siya buhok. "Daygon ka Ginoo kay naa pa ko'y bagol-bagol." Oh. Kay naa ba uban diha, humok na kay dinhi kay kana bitang gikuhaan ani bugal-bagol nya gioperahan, usahay maduot ni dinhi. Oh, nay uban ana, humok kayo. Kuyaw kay maparok ba? Diretso gawas ang utok. "Salamat naa pa ko'y bagol-bagol." Ana, no? Hasta gani inig check up nimo, inig tawag dito stage 4 cancer. "Salamat Lord, nakatungtong na jud kog stage 4." Ah, di ba? Mo ana ka. Na mga uban stage 1 ra, patay na. Ikaw abot na kag stage 4, buhi pa. Oh, di ba? Di din nanindot. Na magani uban wa pa gyud kaabot og stage, nabangga ra. Nahog ra sa habal-habal. Patay na, wa kaabot og stage. Ikaw, stage 4 na. Ah, buhi pa. Kanindot ana. Nya di ka kadayeg sa Ginoo kay garbuhon man ka. Ana. Ako bitaw dinhi maingon ko, May biyantag ingon nga nganong hinay kining halin sa ticket. Eh, maingon ko, "Salamat Ginoo kay naa pa ni palit. Kaluoy sa wa mamalit." Oh, di ba? Nganong luoy man? Kay duha gud ka buok premyo ani. Naay premyo gikan sa tao, naa say premyo gikan sa Ginoo. Unsa may ako ning balik-balikon ha, ang premyo gikan sa tao kanang usa ka 500,000 gitawag na natog first prize, lima katag 100,000 gitawag na natog second prize, walo katag 50,000 gitawag na natog third prize, unya pila to? 40 katag 15,000 gitawag na nato og consolation prize. Pero ang sa Ginoo, ang iyang premyo, kada amount nga imong gihatag nga dili na ka mag-expect og bayad, iya nang iuli nato gatusan kapilo. Always times 100. Mopalit kag usa ka ticket, 200 times 100 na kay 20,000. Ah, sobra pa sa consolation prize. Mopalit kag napo ka tickets, that is 2,000 i-times og 100 na kay 200,000. Ah, duha na na ka second prize. Nipalit man kag 20 ka tickets. Pila na? Pila na ka 20 ka tickets? 4,000 gi times og 100 na kay 400,000. Wa na, upat na ka second prize. Ni palit man kag 50 ka tickets. Pila na? 10,000 times 100 naa na kay 1 million. Duha na na ka first prize, and so on and so forth. Ni palit man kag pila man na ka tickets? Ni palit man kag 500 ka tickets. Oh, bali na siya og 100,000 gi times og 100. Pila na imong prize? Assignment na ninyo.